Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ngayon karong adlaw atong gihandom ang kapistahan sa usa ka santos nga pari si San Padre Pio. Nasa tungwa niya karon pong adlaw maong ikaunom nga nobina San Lorenzo Ruiz nga pagasaulugan ng kapistahan karong Pitsa 28 o 27 o ihalat kini sa BX Extraordinary Team Minister sa atong ihalat kining misa lang sa tanan natong mga invisyon, mga grasya ang gustong pangamayoon iampo nato upadayon kitang maampo alang sa mga leader sa atong gobyerno, sa atong simbahan, sa mga kalag o sa tanang mga masakiton. Busar mandam kita pagsaulog ning santos nga misa atong hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man na kining alaot ni salit lamang sa kaayo mo kaloy ano na o Ginoo ang akong kasalanan ug ang kaluluwasan nga akong gipaabot di pa ka na mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o kasayloon sa atong mga sala daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw lamang ang santos o gawas kanimo walay maayo sa pangaman ni San Padre Pio sa Dipetrelsina himoa kami nga angayan sa imong himaya kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esdras. Si Emperador Dario misugo sa mga gobernador sa lalawigan sa kasabpang bahin sa suba sa Euphrates. Pasag din ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo ug ang ilang gobernador nga maoy nagtukod pag-usab sa templo diha sa nahimutangan ni ini kaniadto. Ang inyo hinuong buhaton, maong hatagan ninyo sila sa ilang suhol, sa labing madali, ug anha kinikuhaa sa buhis sa inyong lalawigan. Pukanon unta sa Dios, si bisan kinsang hari o katawhan, nga mangahas pagsupak, diin gipaila sa Dios ang iyang ngalan. Ako si Dario, maoy nagsugo ni ini, busa ipatuman gayud ni ini. Busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudeyo, ang templo sumala sa mga gisaysay ni Propeta Hageo og ni Zacarias nga anak ni Edo. Nahuman nila kini
sumala sa sugo sa Dios sa Israel, og ni Ciro, ni Dario, og ni Artaherses, nga hari sa Persya. Nahuman pagtukod ang templo sa ikatulong adlaw sa bulan sa Adar, sa ikaunom nga tuig sa paghari ni Dario. Ang paghalad sa templo sa Dios gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga hari o mga Levita o niadtong mga gipamihag nga namauli na. Naghalad silag usa ka gatos katurong baka, duha ka gatos katurong karnero, upat ka gatos nga nating karnero, ug napulog duha ka laking kanding, ingon nga halad alang sa sala sa tanang Israelita, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa Israel. Unya ang mga pari ug mga Levita, ilang gipahiluna sa ilang tagsa-tagsa kakatungdanan, sa ilang pag-alagad sa Dios, sumala sa nasulat sa basahon ni Moises. Sa ikanapulog upat nga adlaw sa unang bulan, nagsaulog sa pangilin sa pagsaylo ang gipamihag nga nahiuli na. Nagputli na sila kaugalingon ang mga pari ug mga Levita, ug sila hinlo na. Busa giihaw nila ang karnero nga gitagana sa pangilin sa pagsaylo, alang sa tanang gipamihag nga nahiuli na, ingon man sa ilang isig kapari ug sa kaugalingon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga gingan, ako nila. Mangadu kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga gingan, ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay gingan, ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tugaran sa imong mga gangaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga gingan, ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod, ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga gingan, ako nila. Mangadto kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako
sa balay sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatagong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Basa ikan santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Gimiyaw ni ikaw, O Ginoo. Niyamiadto kang Hesus ang iyang mga inahan o mga igsuong lalaki. Panwala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Kung may miingon kang Hesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon ug buot sila makikita kanimo. Mingon si Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygan ikaw, Kristo. Ngayong gabi atong unang pagbasa naghisgot sa istorya sa panghitabo sa mga Hudiyo, Israelita. Atong hinumduman nga sa panahon nga ang mga Israelita o mga Hudiyo di na maminaw sa mga pulong sa Dios, di na mutuman sa mga pahimangno sa mga propeta, ubuhat na silang kaugalingong kabubuton ug magpakasa. Ang ilang matawag nato nga buhaton sa Ginoo, ipabihag sila sa ilang mga kaaway. O mao'y nahitabo nila, ipabihag sila sa Babylonia. O ma-imagine nato ang ilang sakripisyo o pag-antos. Kaya ang mga hari, leader, mga adunahan, nahimo namang ulipon, nag-antos. Pero ang Ginoo maayo kaayo. Kaya gipadalan sila og laing hari nga mao si usa niini si Darius, nga misugot nga ipabalikon sila sa ilang lugar ug tukuron nila pagbalik ang templo nga nagunob ug wa mahuman. Ug gani gisuportaan pa sila. Kining maong hari sa Persya. Pero ana nimo mapamalandungan na daw ang Ginoo miingon sakto na sa inyong pag-antos. Mao po na ang atong makita sa atong gihandom karon sa kwistahan ni San Padre Pio. Si San Padre Pio usas gigasahan sa Dios sa gasa sa pag-antos nga mao ang mga samad ni Jesus sa krus kung itawag natog stigmata. Ug matud pa sa istorya, mugrabe ang maong kasakit sa iyang pag-antos sulod sa 70 ka tuig kun panahon sa Biyernes. Mugrabe ang dugo sa iyang samad. Mao nay atong ma-imagine sa pag-antos ni San Padre Pio. Ug niabot pang panahon nagigrabe pa tungod kay daghan naman ang manuol niya
mangayo sa iyang grasya ug panalangin mangumpisal hangtod na niabot ang panahon nga ang otoridad na gyud sa simbahan mideklarar nga ikaw, Padre Pio, fake. Ang imong samad dili tinuod. Drama lang. Ug tungod ni ana gihatagan siya og pulong nga sukad karon dili na ka makamisa kauban ang mga tao, magmisa na lang ka ikaw usa, buhatan ni sa kaadlawon para wagi nakahibaw uway musimba. Pero gibuhat gituman ni San Padre Pio. Later on sa pagkamatay niya, sa tubangan sa daghang mga mata, ang mga samad sa iyang kamot ug tiil ug kilid nahanaw na maayo, wala na'y trace. Buot pasabot, sama sa unang pagbasa, ang Ginoo mingon, sakto na sa imong pag-antos, sakto na sa imong sakripisyo tungod nako. Sa Ebanghelyo atong nadungog nga dihang si Jesus nanudlo, kalit lang miabot ang tao ug mingon, ang imong inahan igsuong lalaki tuas gawas buot magkikita kanimo. Ug katingalahan ang tubag ni Jesus, ang akong inahan ug akong igsuon mao katong maminaw mamati sa pulong sa Dios ug mutuman niini. Unsa may gipadayag niini, ang Dios gipahinumduman ta, gipadayag ang kamaturan nga ang pamilya inahan igsuon o ato lang itibuok sa pulong pamilya iyang gipadako nga mahiparti sa pamilya sa Dios. Ug ikaduha nga iyang gipadayag nga ang pamilya, tawgon nga pamilya, dili lang mubasi sa dugo. Tungod kay usahay dunay mga pamilya managsuon kadugo nga magunay rag-away, magbulungulanay, magdinomtanay. Gani na ako'y kaila, bisan namatay na ang iyang igsuon, ang anak sa iyang igsuon, wala niya tagai sa bahin sa nasunod nila nga bahandi sa ilang ginikanan, ug wala na sila tagda bisan ang ilang balay ug gate at tubangan ra. Pangutana, matawag ba nagpamilya? Dili. Ang pamilya nga giingon sa Dios dili mo basi sa dugo. Mga unsaon man day nato nga mahimo tang pamilya sa Dios. Number 1, nahanglan tamutan-aw ni Jesus sa iyang pamaagi. Kaduha, maminaw sa iyang itudlo nato. Unsa may mahinumduman nato nga iyang gitudlo. Nga miingon siya sa laing ebanghelyo, ayaw ninyo tawga ang usag-usa nga amahan, kay usara ang inyong amahan tuwa sa langit. Buot pasabot, kitang tanan managsuon. Buot pasabot,
Kung mahimo kang pamilya nga tinuod o pamilya sa Dios, tan-aw nato ang matag usa bisan dili igdugo nga igsuon. Dili lang igsuon, dagway kasamahan sa Dios. Kay tinuod man kita gibuhat sa iyang dagway ug kasamahan. Sa laktod managsuon rata. Ngano mang mag-away ta? Katulo, importante dili lang pagpaminaw, pagtuman. Mauna ang gibuhat ni Jesus bisan lisod, pero obedient, matinumanon, masinugtanon sa amahan. Ug ang krus nga iyang gipas-an padung sa Kalbaryo, ug ang iyang paghalad sa kinabuhi para sa tanan, ang nahitabo nga dili nindot sa kinabuhi ni San Padre Pio, nagpadayag ug nagtimaan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Dili na mahimo ang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay tendency sa tao kita may kasagaran sundon. Dili na mahimo ang pagtuman sa kabubuton sa Dios kung dili takakaton sa pagpaubos. Gadto lamang mapaubsanon maoy makatuman, gustong maminaw sa sugo o kabubuton sa Dios. Palihog panindog, tawarong ampuon pag-ampos sa katawhan ng atong tubag, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan magkinabuhi sa diwa sa Ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga mapaladman nato ang atong pagtuo, pinaagi sa pagpangalagad sa mga kabus, sa mga walay kahimuan ug sa mga gipahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga mamahimo kitang matuod nga mga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong kanunay nga pagtuman sa kabubuton sa langit nung Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga himuon natong buhi ang pulong sa Dios, sulod ka nato, pinaagi sa atong pagpuyo niini diha sa matag adlaw nga kahimtang sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ngay muntang isipon nga takos sa mapuslano na lang kanamo, nga halang dong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa walay pagkapalong nga kahayag ug sa pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Kahilom sa tandag sa kasing-kasing kang pagayon sa Ginoong grasya nga atong gikinahanglan. Ginoo, himoa kaming takos nga may sakop sa imong banay pinaagi anang matuhong pagkinabuhi nga nagpadayag diha sa among mga maayong binuhatan. Nagaampo kami pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo maigsuon na kining ako ginang sakripisyo, nawaton da sa Dios samahan makagahom sa tanan. Nawaton untas Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sigday pagmay siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan ug sa tibugiyang santos nga simbahan. Magagahom nga Dios, tugot nga ang among ubos nga halal makapahimot unta kanimo alang sa kadungganan sa imong mga santos ug makahinlos unta
sa among kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nasab kanimo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Padre Pio, sa ingon nga imo kaming giligon pinaagi sa panigingnan santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangariya nga makapahimuot gayud kanimo. Busa ban sa panahon sa mga anghel o mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kalagaman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigulang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw, Ginuon tumuran sa tanang kasantos, ipadala ang Espiritu ron pagsantos sing mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo pikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, nawata kini ninyo nga tanan og kana. Ay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa among kahagi tapos ang panihapon mikuha si Sakalis. Pasalamat kaniyo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, nawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Napasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang mga lagad kanimo. Mua kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay,
Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa iyong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug liha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon tong yusahon tong mga pagampo sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, dagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa laang may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imuwan gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, dagi kami sa imong kalinaw, kahayusa, kao nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, sa kanuna himana kaninyo. Nasab kanimo. Di pakita antong panaginig sunay. Kordero sa Diyos, kanang gawagtang sa masalas kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, kanang gawagtang sa masalas kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, kanang gawagtang sa masalas kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. Ginoo, sa adlaw natawan diha sa langit sa imong santos, midawat kami sa imong sakramento, pinaagi sa imong grasya, gilibutan kami karon sa daghang mga kaayuhan, hinautunta nga magdala kini kanamo nga na sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo.
nasab kanimo. Manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa na ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.